Mga sir, good day sa inyo ano. So karon natay tan-awon diring Suzuki minivan mga sir. DE64 turbo. So ang problema ani mga sir na daw nagatingog sa iyahang makina no. So ato aning paminawon mga sir para may bala nato kung sa banda ang gatingog. Kusog na no? Oh, kusog oy. Ano nga? So nadungog na to mga sir ang iyang tingog no. So kuha sa ning tanggalon para makita na to karon kung asa dapit ang pisa nga nagtingog ani. Kay suspect na ko ani alternator o kaya tensioner bearing. So ato ni makita karon mga sir after na ko mahumalog tanggalan no. Para mapalitan dayon sa tagiya o pisa. So i-observe lang ninyo ni mga sir para makita nga to ni karon ang iyang diferensya. Sa mga ingani nga tingog mga sir, so naa lang gid siya sa gawa sa makina no, ang ato ang tan-aw nani. So mao na ni karon mga sir, mao ni ang nagtingog ang iyang tensioner bearing. So paminawa ninyo mga sir para na-prove na to ni mga sir nga iyang tensioner ang nagtingog no. Ako sa pangutanon si Chip ani kung sa iyang ikasulti. Chip, unsa may atong kuan ni? Kambiwan nato ni? Kambihan yun na. Ha? Nang lang yun na kambihan kay mamunay saba. Ato ani papalitan sa tagya? Magkailait saba da. Oo. Palitin na sa tagya. Priya ang presyo. Kinirang dato kay tagya. Kini kinirang daot niya atong overhulon. Langalin. A few moments later. Chip, daw bearing Chip. Istoryahin mo ano yung istorya. Wala bearing? Wala ni. Uli na ni. Istorya lagi. Dali na. Wala Chip. Ipalit na mo ni, wapay grasa gibatakan magrasa. So after nga nakapalit og pisa mga sir. So ako ana na siyang gibalik no. Pero ako asa ni siyang gidungagan og grasa mga sir no, katong gwapo nga klase nga grasa nga musukol og tubig kay kani nga pisa medyo exposed siya sa tubig no kay nasa silalom. So ingana lang atong buhaton mga sir nga kung natay itaod nga bago kung pwede na to dungagan nato no kay para mo dugay gyud ang iyang pisa. So i-observe lang ninyo ni mga sir kay after aning human akong taod atong paminawo na pud ang andaran niya kung wala na ba siya saba no? Goods na ba siya. So mao na ni mga sir na human na akong taod. So ato ang obserbahan ni karon ang iyang andar mga sir kung okay na ba. So kani nga time mga sir nag-andar na ang makina ani no. Ako ana ning ipangbalik ang iyang mga cover. So wala na gid siya saba mga sir. Mingaw na ang tingog sa iyang makina. Normal na no. So ato na ni siyang ipangbalik para gamit na sa tagiya. So salamat day kayo sa pagtanaw mga sir no. Kung nakagusto mo sa mga content nga ni parte sa pagtrabaho og sakyanan, ipalihog na lang kog follow og like mga sir kay para sunod trabahoon ma-update ta mo sa mga kuano ato ang ipangayo. So salamat kayo mga sir sa pagtanaw.